Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin, nga ginganlag yawa o satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya, ngadto sa yuta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Mga higala, pangatinahod nga tigpaminaw, atong timanan, nga kung pangtibuo kalibutan, ang atong pagtuo kon Kristyanismo, maubitaw nga gitawag og Catholic o throughout all, alang sa tibuo kalibutan, o alang sa tanang kanasuran, kay buot man na ni Kristo nga ang Ebanghelyo, ang pulong sa Amahan, kinahanglan mulanog yun sa tanang kanasuran o tibuok kalibutan. Mauna nga insakto ang usa sa gitawag natog Apostolic Fathers nga si Obispo Ignacio niadtong mga 107 ngadto 110 Anno Domini, mga unang bahin sa unang ikaduhang siglo, disipulo ni San Juan, nakapamulong sa usa ka pulong nga gani katumanan ni sa gipahayag mismo sa atong Ginoong Jesucristo. Katong niingon siya sa Marcos 11:17 nga di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran sa ubang hubad sa tibuo kalibutan. Natuman kanang gipamulong sa atong Ginoo, natuman kana dayag kayo diha sa gisulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, sa iyang pag-describe, pagtawag ni ining kingharian ni Kristo sa kalibutan, iya kining gihulagway nga alang sa tanang kanasuran. Sa Grego ana sa usa ka pulong kaata holes. Kaata holos. Throughout all sa in English. Catholic ang termino nga gigamit ni Obispo Ignacio. Maunang sakto siya. Igo lang natuman ang gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo kay kanagong pagtawag sa iglesia sa ngalan sa atong Ginoo, kanang moingon tag Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios, insakto man na kay di man na manigar. Pero pamulong lang na og apostol sama ni Pablo. Kay kanang pag-ingon nga Iglesia ni Kristo, gihimong proper noun, ang dili unta proper noun, pwede ra man na o may question na kay kita bitong mga tao allowed man ta mohimog proper noun. Oh? Pero kana nga proper noun, dili pagali na siya matawag og hiniusang pagpadayag sa opisyal. Kay niadto gud ang mga apostol, di gyud ang kabasa sa Biblia nga nagama sila og opisyal nga pangalan sa iglesia. O bitawng dili nimo matawag og proper noun kay Roma 16:16 lang moingon lag gi-small letter man na, Churches of Christ, mga iglesia ni Kristo. Di pa gyud na siya proper noun kay wa gyud mag-ingon si Kristo og mga apostol nga kana mao'y proper noun sa iglesia. Gani si San Pablo, lain-lain ang iyang pagtawag sa iglesia. Nga masabot nato nga mahimong tawgog iglesia ni Kristo, kay si Kristo mao'y gatukod, mahimo pong tawgon og iglesia sa Dios, kay Dios mabud si Kristo og ang iglesia iya man usab sa Dios Amahan.
mahimo pud ning tawgon og mga piniling katawhan, piniling katawhan, o sa ubang hubad gani pod gitawag og pinili nga nasod, no, diha sa 1 Pedro 2:9. Okay, interchangeable man ang lugar o nasod o kanang katawhan. Okay, gihulagway na diha sa Mateo 21:43 nga ang kingharian pagakuhaon kuno diin asa didto nagsugod but pasabot Jerusalem ug igatugyan sa usa ka lugar o usa ka nasod, no, sa King James Version. Igatugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon pagayo. Unya sa maayong balita Biblia kanang nasod gihubad og katawhan. Itugyan kuno sa katawhan nga magmabungahon. Hinoon nga nung interchangeable ng pulong nasod o katawhan, kay kung moingon kay kag nasod sa ato pa lugar. Unya kanang lugar na man ay katawhan. Unya siguruho nato nga naa diha ang katawhan sa Dios o katawhan ni Kristo. Oh. So kanang 1 Pedro 2:9 nga gitawag ni Pedro, unang Santo Papa na to, tinugyanan si Yahweh sa kingharian sa langit. Ingon siya nga piniling katawhan o piniling nasod. Maura po na ang iglesia nga gitukod ni Kristo kon iglesia ni Kristo. Unya dili lang gani kay kana, no? Mayong kag piniling nasod o katawhan. Pwede sabtagon og iglesia sa Dios, no? Gilitok po na ni Pablo sa unang Pedro 1 Corinto 2:1 og uban pa mga sitas. Ang pundok o grupo ni Eli Soriano, daghan ka silang bersikulo ana, kanang description nga iglesia sa Dios kay taliwala sa nagkadaiyang gigamit nga description ni Eli Soriano, ang latest niya nga girehistro ron, nga ngalan sa iyang kapunungan kanang iglesia sa Dios. Pero gibutangag description nga international. International, di ba? Church of God International. Di ba? Kanang description diha nga international, ako gining balik-balikon, kung wala man na gituyo og kopya ni Eliseo Soriano, nagkataon lang siguro, pero maunay pagtugan nga husto ang Katoliko. Kay kanang pulong international, but ipasabot ana, alang o pangtanang kanasuran o pangtanang nasod. Niya mo manayabot pasabot anang Katolik. Iya lang gilahi og term. In English lang iyang gigamit. Unya ang Katoliko mas duol. Nga naman kay ang background sa pulong Katolik Grego gyud. Basahan ragon ninyo ng kuan kanang Doolier Encyclopedia. Catholic o Catholicos ang term diha sa Grego. Kanang pulong Catholic. Unya ang kang Eli Soriano iyang gipili tong in English. So kung allowed ta magkupinted siya ay, moingon ko kung maayo ba ng manghinambog, now, mas manghinambog ko sa termino nga Catholic kaysa pulong international. Kay kanang international in English, okay raman na. Pero dili ko supag og in English, ha? Dili ko supag og in English. Mauna nga, kung magpahambugay tag pulong asay mas duol ang pulong Catholic kay background Grego. Di ba? So, mauna nga, kuwan, husto si Obispo Ignacio, igo lang natuman ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo nga tawgon kinig alang sa tanang kanasuran for all nations. Di ba? Catholic. So, makita na to nga lain-lain og description ang iglesia. Iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, piniling katawhan o piniling nasod. Pero ngano ba nga ang simbahang Katoliko mas pilion man yun ang description nga Catholic? Kay in the first place, mao na ang gilitok ni Kristo. Kay kanang pag-ingog, iglesia ni Kristo, sulti na ni Pablo. Iglesia sa Diyos, sulti gihapon Pablo. Kanang pag-ingon nga, piniling nasod, sulti ng Pedro. Unya, muadto po ka, ang uban, gamiton pong pangalan, kanang gihisgutan ni Juan sa Juan 3:3-5. Sa edahang niingon siya nga, di gyud mo makasulod siging harian sa langit kung dili mo mataw pag-usab
Sa in English, born again. Mao nang uban, tukod og pundok, nga lan pag born again. So, makita na to, nga lain-laing description, ang gipamulong sa mga apostol, sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pero kung mangutana ta, sa Kristyanismo, kinsa man ulo, si Jesus Christ. So, dapat, nanggaling sa kanya, o gikan niya, ang pilion na itong description sa iglesia. Unsa may giingon sa founder nga si Kristo. Di ba nasulat man na? Nga kung balay, pagahinganlan kinig balay sa pagampo, og alang sa tanang kanisuran. No? Now, ang atong biblical exegesis noon ani, prophetic ni kay actually ang literal gyud nga balay gisgutan diha ang katuman ang templo sa mga Hudyo nga dili patupang universal. Di ba? Katong Jewish temple, sa Jewish religion to, nga dili patupang tibuok kalibutan. Di ba? Oh? Then, gihulagway ni Kristo diha sa Marcos 11, no? Unang mga sitas, then paingon Diyos 17. Iyang gihulagway diha nga ang templo, kinahanglan, tahuron, dili buling-bulingan, dili himuong murag merkado o taguanan sa mga kawatan. Di ba? Mo manggali na ang gitumbok ni Kristo. Kanagaling pag-ingon nga, Marcos 2:7 ba na? Kung, dili Marcos. Murag malakyas ba to katong gigamit sa akong kaatbang sa debate? Nga iyang gikutlo tong ang mga pari kuno galapas sa balaod sa Dios. Ang usas gitumbok diha dili man kanang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang usas gitumbok diha kadtong magsimba kunuhay sila sa adlong Sabado diha sa templo pero walay pagtahod kay ubanan og negosyo. Oh, mga pari gihimong murag taguanan sa kawatan. Oh, kanang ilang violation sa pagsimba. Nga inay Diyos ang sentro, negosyo man. Munay sa mga kaparian ni adto sa Jewish religion, dili taon ng pagbalhin sa Sabado nga tus Domingo kay ni adtong higayon na kanang gisgutan sa malakyas, wa pa to mahitabo ang bag-ong kasabutan. Oh. Unya, dili po tanang kausaban violation of the law. Kay si Jesus Christ mismo daghang gipang usab sa balaod sa mga Hudyo sa ilang pagsabot. Pres anang karon ato ning isgutan. Hinaot nga ako ning ma-explain og ayo kay gisaad ba ni nako katong ni salmot ko sa straight to the point sa tulumanon sa atong manager diri sa estasyon katong naghisgot siya og divorce. Hingsaad ko nga atong hisgutan. Kining mahitungod sa divorce. Oh, kay kining divorce sa sinugdan gyud gibawal gyud ni. Pero himuong argumento tong panahon ni Moses. Oh, wingon sila ngano man lagi, di ba? Nana sa kung wa ko malimot Mateo 19. Oh. Mateo 19 tudling 1 nindot ilahos pagyud sa 19, 20 kay naadri ang paghulagway mahitungod sa kaminyoon nga gihimong argumento sa mga paboran ng divorce. Ang panahon ni Moses, katong nitugod si Moses ba? Og divorce. Kung kanalang magsulat lang nga, magbulag ta. Tugod si Moses. Pero ako raguning basahon, giingon diri. Sugdo lang ako sa 7. Ang mga pariseo ng utana kaniya. 6, sugdo na ako sa 6. 4, sa 4 lang. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ini sa kasulatan? Nga sa sinugdan ang Diyos naghimo kanila nga lalaki og babae. Nagingon siya, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan og inahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kun dili usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Tanawa, mao man ni Christian teaching. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios pero unsa may gisulti aning mga pabor og divorce. Ingon diri, ang mga pariseo nangutana kaniya, kun mao kana nganong nagtugot man lagi si Moses nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. So may tubag ni Kristo. Sakto to siya. Sakto to. Ningon bagos Kristo. Sa 8, ningon si Kristo. Si Jesus mitubag, no? Mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamog ulo.
apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo, nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Now, kining sa 9, mao ni gigamit pod, kay naman kuno exception. Kay kung ang reason kuno, infidelity, so pwede day magbulag, kay giingon mo diriyo, busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. So, gi-imply diri, gipasabot diri nga pwede ra day magbulag kung ang rason infidelity. Now, dili ingon ana ang pagsabot sa mga authorized teachers, ang mga apostol sa una. O base sa tradisyon, kaya apil man ang tradisyon, ang ilang magisterial interpretation ana. Now, sa consequence, mahimong magpulag, pero dili bulag nga giguba, gitangtang ang talikala sa kasal, katong dili lagi, pwede lagi nang unsay gihikot sa Dios atong gubon. Now, ang gitumbok diha, sa atong term na legal separation, pwede ka mo bulag o mo separate, pero wala giguba ang inyong hikot sa kasal. Mo separate ka, pero dili ka kaminyo og lain. Kay dili lagi maputol tong hikot sa Ginoo, kay ang Ginoo may gihikot, dili man kanang pare. Di ba? Kanang kasal. Now, si Moses, allowed siya siyang panahon, tungod kinaalagi siya anang gahuman ng binding and loosing, kay leader man to si Moses sa Old Covenant, daang kasabutan. Ang kanang gahom sa ato mga pari ron nga gisunod nila sa mga apostol, kana ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. Mao na ang gahom pod ni Moses sa iyang panahon. Nga ang Dios gabawal gyud anang divorce, pero naaman si authority. Ang giraso ni Moses nga nagtugot siya divorce kay gahig ulo. Pero dili gyud ni mao gyud unta. Now, diri sa Kristyanismo, ang mga pari gipili gyud tong unsa gyud gusto sa Ginoo, nga ibawal gyud ng kanang panagbulag. Ibawal gyud. Pero kung kulatado ang asawa, kulatado ba ang bana ba? Nabay kulatado ang bana? Naampog ko no. Now, kung lisod yun, now, mulantaw po ang simbahan na, makasabot po. So, maubitaw na nga na, resort ka na lang legal separation. Pero dili yun na ingon nga giguba ang inyong kaminyoon. Kay dili lagi pwedeng gubon ang gihiusa sa Dios. Now, gi-allowed lang for certain reasons. Nga, labi nagkulatado ang asawa. So, i-separate lang legally. Pero dili mo makaminyo og lain. Ingon ana gyud ang interpretation sa magisterium. By the way, unsa man ang magisterium? Kanang magisterium katumbas ana sa atong nasod sa Pilipinas, ang terminong gigamit nato ana kanang gitawag og Supreme Court. Now, ang Supreme Court, di ba, gitubuok og mga justices o chief justice. Umo na atong final authority kung maghisgot tag balaod. Di ba? Kung dunay mga desisyon sa Regional Trial Court, kanang mga ubos nga korte, now, mahimong mausob pa na. Pero pag abot sa Supreme Court, now, final na dyan na. So, ingon na, ang Biblia po naaman ni Supreme Court. Niya, ang gitawag ana nato sa Katoliko, gitawag nag-magisterium. Now, unsa man ang magisterium? Gikan na sa pulong Latin nga magister. But pasabot ana, teacher. Magtutudlo. Di ba? Magister. Magtutudlo. Gikan sa pulong Latin nga magister sa tupat teacher. Magtutudlo. Unya, gihimong magisterium, pag ingon og magisterium, but pasabot, hugpong sa mga magtutudlo. Hugpong sa mga magtutudlo, kinsa man, o unsa man ang hugpong sa mga magtutudlo sa panahon sa mga apostol sila. Ang hugpong sa mga magtutudlo sa panahon sa mga apostol sila. Ang mga apostol o ang Chief Justice, kinsa may Chief Justice nila kung atong sabton? Ang gitugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, si Pedro. So, ang magisterium, ang unang magisterium, o final arbiter, when it comes to religion, Christianity, Christian religion, ang mga apostol, pinanguluhan ni Pedro. Now, separate atong topic nga nung Chief Justice si Pedro. Taliwala sa
ubang mga apostol, no? Separate, no? Taas-taas po ng topic, isgutan po nato ang mga objection na, no? No, dito rin na nato isgutan sa primacy of St. Peter. So, mao na, ang final arbiter ani atong Biblia, ang hugpong sa mga apostol nga gipanguluhan ni Pedro, unya wala naman to sila. Unya sumala sa buhat 1:20 ang katungdanan sa pagka-apostol kung mabakante doon na may mupuli. Unya kay ang hingharian ni Kristo lig-on man magpadayon Lucas 1:33 sa to pa masabot na to nga wala agi putol ng succession of authority gikan sa mga apostol. Kinsa may nakapuli sa katungdanan sa mga apostol sumala sa church history mga obispong Katoliko. Dahil ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro kanang tinugyanan sa Yahweh sa kingharian sa langit, no? Kay balo ba maon say simbolo anang tinugyanan sa Yahweh? Authority man na ni Jesus Christ. Basahan ko ninyo, pinadayag 3:7. Ang nagkupot si Yahweh, Pangulo, ang otoridad, si Kristo. Di ba? Pinadayag 3:7. Kanang authority ni Kristo, iyan ang gipasa ngadto ni Pedro. Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa kingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili kadto sa langit nganong nga sa taliwala sa mga 12 ka apostol nganong si Pedro ra may ang giingnan. Ya, labi na tong taliabot ng musaka si Kristo sa langit, bubalik na siya. Dito na yun, giklaro ang katungdanan ni Pedro, katong giingnan ni Kristo si Pedro. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Trabaho na ni Kristo, iyang gipatrabaho ni Pedro. Mao na nga siya may prime minister. So, mao na nga, kung mag-interpreta aning nasulat sa Biblia, ayaw tao ng private interpretation. Kinahanglan authoritative interpretation. Pagkabasa lang, og infidelity di ay, now, pwede ra di ay magbula. No, dili ingon ana ang interpretation. Ang interpretation ana sa magisterium, now, pwede mo makabulag, pero di mo makaminyog lain. Kay, gisiparate raman mo, wala man giguba ang hikot sa inyong kasal. Kay, ang mga pari, way gahuman na. Although na sila authority, pero pilion manggod sa kay basig maingon mo ba nga nya klaro man na abilitas ang inyong idili sa idili sa langit sa to pa ang mga obispo kay final arbiter man kung moingon sila nga okay lang mag-divorce pero sa man na agod sa pag-ingon nga dili mi mo ana veritas sayop ka kay ug moingon di mga pare mangawat pud eta kinaaman sila authority no literally sundo na to na kay mo may giingon ang inyong idili idili sa langit pero ang pangutana pod since the start, ang Katoliko, wala man mag-usub, ana. Nagtudlo bagong Katoliko nga okay na mangawat ron? Okay na manapaw ron? Wala, oy. Dili po na mahitabo nga usbo na niya. Kay gigiyahan gud sa Espiritu Santo sa faith and morals ang iglesia. Munang, dili gid po na himuon. Pero gud anang pag-ingon nga, mahimo man ka ang tanan sa Dios sa tupa, mahimo niya ang pagbuhat og dawatan. Ang tubag gyud ana mahimo kay wa may dili mahimo niya pero ang pangutan na himuon ba na niya? Mo na against po na sa iyang will, good will. Mo nang dili gyud po na niya himuon. Di ba? Ingon na ra pod. Kung ang simbahan mo ingon nga, sige, okay na ang divorce. Now, agian ng binding and loosing authority na mahimo na niya para sa tong si Moses ang panahon nga nagtugot siya divorce. Pero ang pangutan na, himuon ba na sa simbahang Katoliko na dugay raman na, o amang yun na giusab sa Katoliko, ang Protestante giusab na, pero Katoliko wa gyud gausab na. Kay priority niya ang gustos Ginoo. Nga dili bulagon. Now, nindot unta kung taas patag panahon, no? So atangin niyo singali sunod na lang Domingo, akong i-explain ninyo, no? Nganong kung ang kami niyo on gubot sa tupadagag problema mga kalisod, nganong ang uban mupili nga bahalag mag-antos kay kana kunong pag-antos hulagway na sa gibuhat ni Kristo. Example, di ba ang atong master si Jesus Christ niya si Kristo gali gaantos. So kung ang usa ka magtiayon kuno gaantos sa mga problema, a privilege ganina, pribilehiyo gali na. So, sa laom nga pagsabot sa Christianity, bulahan ka nga gaantos tungod sa pagtuo. Nga pananglit asawa ka, nagkagidlay ka tungod sa kabadlungon sa imong bana. Kung nakalahutay ka, ana, bulahan ka.
Kay kana ko nung iskapo kunutag mga pagsulay, murara kunutag na ingon ana nga Kristo kanang imong krus ay may papasana ana. Now nindot kayo tag ako nang i-explain. Pero wala ko moingon nga awata Diyos Kristo ha. Pero ako lang i-share ninyo dinhi para makonvince mo sa espiritu nga ayaw tawag himuang way ayo ng mga pag-antos sa kinabuhi. No, kanang gitawag sa Katoliko og redemptive suffering. Munang makaingon nga kisagutong santos nag-ingon nga Ginoo kung kining mga pag-antos makapalawom, makapadako sa akong pagtuo, dugangi pa ni. Naon saon pagdugang nga muatras ta ana. Di ba? Kanang ato mga krus sa kinabuhi. Nawa naman ko igong panahon. Tagan mo akong isgutan. So hangtod sunod Domingo po na lang, kini ang inyong igsuon. Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN